Lightning balos! Igara na ka! Gusto na! Swerte ka! Daktol ron! Dili tingikot sa mga buang! Tantuson sa tamo! Oy, Pitokon! Alis ako dili, tine! Karon palagi ka! Wa ko boski. Ikalibang ako god. Ikan ko na libang. Dalat! Kanibala na! Mao ni ang ari. Ang aring buang. Sumutang kamot. Buang tayo sa gikan ko libang god. Oy, mga Pitokon! Dadala mga biyag dire! Kaya pato ng panghitan! Hey, boss! Tulak ko. Apela ni tigulang! Anong gapa na kupong gapa? Kapusa na! Agkang istorya! Sibok! Bakog mga ilok. Kamot, isa. Isa. Taro nga, di ba kay kusog, ba kay kalsam? Mga resulta na sitaw dinamos. Hey! Sukad ka rin na! Ako na inyong harik! Dadanan niyo mga Pitokon! Pagdali mo, pagdali. Naya mo lakaw. Dalo! Alit dire! Unsa man papi? Maulahi! Kaya basig na makaikyas niya! Paksit niya ka! Labi ati ka! Ano? Dali. Paspase. Wa mo mga kaon ha. Mo pang buyak kay mo saman. Kinsa ka! Kabalo ba mga kabalo kumatagaan? Siguro wala mo'y sudan. Sige, ayaw ko nyo paminawa. Kabalo ko na yung uskahari diya na may murot ninyo. Tanawa niya nagmabuang niya na. Pi. Basig tinuod na yung istorya ba? Wakay salig sa imong papa! Bisag kinsa pa ng buanga diya! Ako ng pangputlag ulo! Alay! Sibong! Sandali! Hala ka mga macho! Gwapo! Gwapo! Ang kahumot! 150! Todo na ni! Ang tiguang na ko! Ayaw lo! Ayaw! Gwapo! Tilawi ko! Gwapo! Ikaw ba? Sige ka bugal-bugal. Tibas na di kakalon. Wakay balay. Banaw, ito na. Hut na na yung mga ulag. Hut na. Isang-sayang ka sa oras na mo. Pagdali mo! Asa mama mo. Gwapo! Tilawi ko! Gwapo! 150 lang! Gwapo! Pagdali mo diya! Kaya amo tata sa atong baryo! Kabuhay ka ko! Bukdong ito mo! Unsa? Kung kabuhi ka. Kita mo ng kamaisan? Ikaw paksiw, ang taong buang.
paningkamot nga imong mga kauban maluwas. Unsa may buhaton na to ating pape? Ato na silang pamatyod. Dili na. Ato ni silang padaganon. Pangpuple sila gigot. Panguhain na sila gikot. Kinsa may ganahan mo dagan? Ako. Ikiyap na kog 5. Dagan ni na. 1, 2, 3. Kasan ay? Ikasan ang buwang ay. Dagan na. Mukaw bang dagan na? Ini ko juga ni Spito Konda. Dinato juga ka. Idol kita ka. Pabato ka? Kinsay mo sunod. Wala maningog. Sipat na! Ikaw, tigulang naman ka. Sibat na! Jirok, sibat ka? Fighter juga? Paksit bilbil ne? Sirpol balitong ne? Patay na tani, brother. Ay, kadlok. Sundan lang yung unsay buhaton ako, ha? Lagaan nagkuskus balangos. Sibat na! Biting-biting na, brother! Taysa ako'y una. Sit ako ni Rob. Yate, nakadjas yun. Buk na! Suwa ka mag-abot, Brad! Magbulag ta! Shout out may sa among sponsor, Ma'am Wilma Lanyuhan dito, amping dia ma'am. Shout out ni John Lloyd Bromeo. O ni Disime Lara Sagaray. Shout out. God bless and thank you very much. Sana all na ay uyab dito sa gawas. Basta kwartahan pangit ka, sugtun ra ka. Sana all hitsuraan ko okay ka.